Okay, papahinga ko lang. Mayong hapon, Pastor. Maayong hapon usab kanimo diha. Oh, ang ako pangutana nga pwede di ay bautismuhan ang tama di ang mga Katoliko nga bautismuhan ang baby kay ang nature ko sa tao is makasasala. So kung mamatay siya, sigurado na siya malangit kay nabautismuhan man siya. Okay. Sa word nga bautismo, pareha sa Catholic o sa Seventh-day Adventist. Pero sa pag-aplikar o pag-practice nini adunay kalahian. Gano, tungod kay ang Adventist nagsunod sa Biblia nga ang bautismo usa kini siya ka simbolo sa pagdawat ngadto kang Jesus Christ in public. Nga si Jesus Christ namatay na banhaw, ikaw usab namatay sa sala og gilubong sa tubig nga dapit unya nabanhaw ikaw og nahimo kang bag-o nga pagkatao. Pero ang paagi nga mahimo kang mabautismuhan sukwahi. Ang Seventh-day Adventist dili mabautismo kung dili ka na makasabot. Ang sa Roman Catholic mabautismo sila bisag dili ka kasabot. No? Kay ang ilang word nga bautismo gilubong ang sala nga gitawag natong origin sa sala katong sala ni Adan ug ni Eva nga nasunod nimo. Walay theology sa Seventh-day Adventist nga ang sala ni Eva nasunod nato. Kung dili ang sala ni ang gitawag nato adunay tendensiya nga ang iba ug Adan mahulog sa sala, mao nay nasunod nato ang word na tendensiya. Aduna tay tendensiya nga mahulog sa sala pareha ni Adan ug ni Eva. Pero ang sala ni Adan ug ang sala ni Eva dili nimo sala. Sa Roman Catholic, ang ilang nga konsepto nga ang sala ni Adan napasa sa iyang mga anak busa kinahanglan bautismuhan ka kay na kay sala nga panulundon aron malubong tong sala nga panulundon. Mo nay konsepto sa layman nga pag-eksplikar diha sa Roman Catholic. Dili na mao ang naas balang kasulatan. For example, ang sala sa amahan dili sala sa anak. Atong basahon Ezekiel 18 bersikulo gitawag nato og 4, okay? Ania karon ang tanang kalag ako man, ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak nga lalaki o ako man ang kalag nga makasala kini siya mamatay, no? Unya kung imo din tuso sa pagbasa, bersikulo 20, ang kalag nga makasala kini mamatay, ang anak dili magapasan sa kasalanan sa amahan. Okay, ni ang amahan magapasan sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anak kaniya o ang pagkadautan anak kaniya. So, ang sala ni Adan o ni Eva, wala pasana sa iyang mga anak. Ang sala sa iyang anak, dili pasanon sa iyang amahan. Ang nahitabo igsoon mo ni, sabi po sabot sa diyang pagkaon ni Adan o ni Eva, sa diyang nakasala si Adan o si Eva atong pagkaon, ikaw sad nakasala. Kita ni sulod ang sala tungod sa sala ni Adan ug ni Eva, pero dili but sabton nga ang sala ni Adan ug sala ni Eva imo sang sala. Ngano man gitawag man na sa uban og sala nga panulundon. Mao na nga bautismuhan nilang bata kay nakasala sa sala nga panulundon. Ang Seventh-day Adventist wala magtuo niya na ug wala mag-practice niya na. Kay ang pagbautismo sa ato kaugalingon igsoon katong mga sala nga atong nangahimo mao toy atong gilubong sa tubigon nga dapit. Now, dili ka bautismuhan kung dili makasabot. For example, Mateo 28, versikulo 19, nagingon, busa panglakaw kamo og himuan ninyong tinunan ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan samahan. Unsay gingon niya? Himuang tinunan ang tibuok nga kanasuran og pambautismo kamo sa ngalan samahan. Unsay requirements igsoon? Himuang tinunan. Ang pangutana, ang bata nga bag-o pang matao, 1 week old, 2 weeks old, or 2 months, 3 months, mahimo ba na nimong tinunan? Makasabot ba na siya? Makahatag ba kag instruction sa usa ka bata mahitungod sa gisgutan sa balaang kasulatan? Dili. Ngano man, ang bata dili pa man na siya kasabot. Unsaon nimo paghimo siya ay disciple na kakita na kag bata 2 weeks old na himong disciple? Dili ay. Kaya nga naman, kang ang bautismuhan katong nung nakasabot. Ikaduha igsoon, ang bautismuhan katong makahinulsol. Ang bata makahinulsol ba di ang bata? Ang bata dili makahinulsol igsoon. Mo, tanaw to Buhat Kapitulo 2, versikulo 37, nagingon dire. Okay? Atong basahon. Og sa ilang pagkadungog ni ini,
gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang apostoles sila nangutan na ganing ingon mga igsoon unsa may among pagabuhaton. Yan si Pedro pabautismo kamo. Nganong giignan sila ni Pedro pamautismo kamo kay tubag ka na sa ilang pangutanan nga unsay buhaton. Ngano man nasakitan sila sa ilang kagalingon. So pag hinulsol kamo so sa ato pa ang tao giwalihan makasabot unya sa diha masakitan siya ignon siya sa mga tao nga pag hinulsol kamo og magpabautismo kamo. So sa ato pa ang tao nga bautismuhan kadtong makahinulsol. Kadtong makaila sa iyang sala. Ang pangutan, ang bata, makaila ba na sa iyang sala? Makahinulsol ba ang bata? Muna nga, wa kay mabasa sa Biblia igsuon. Mismo si Jesus Christ nga mahimong ehemplo, gibautismuhan, dako na. Dili kay gibautismuhan, gamay na. O, gamay pa. Atong tanawon ang Mateo Kapitulo 3, versikulo 13. No? Naama diri na record. O niadtong panahon na si Jesus, gikan sa Galilea, miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagbautismo kaniya. Si Jesus miadto sa Jordan. Makaadto ba si Jesus kung gamay pa siya? 2 months old, 3 months old, makakamang ba siya paingon sa Jordan? Dili. So sa ato ba, makita ni mo dako na si Jesus Christ. Miadto sa Jordan, nagpabautismo kang Juan. Gani, gisalanta gisang Juan nga, dili. Kay ako'y angay bautismuhan, pero ningon si Jesus Christ, itugot lamang kini karon. Okay? So, gitugot, aron mahimo siyang modelo. O sa diyang nabautismo na siya, mihaw asya gikan sa tubig. Meaning siya gikan siya sa tubig. Dili kay bubuan ang og gamay nga tubig ng agtang, ang ulo, wisik-wisikan. Actually, watay mabasa sa Biblia nga sprinkling sa ulo o bubuan ang ulo og tubig. Watay mabasa sa Biblia. Ang word nga bautismo daan, gikan sa Greek word nga baptiso. Kung imong tanaon ang Greek word nga baptiso sa Greek nga pinulungan, meaning to emerge, to deep, paglubong. Unsa may lubong ana nga igo ra man gibubuan ang ulo og tubig. Busa adunay diferensya sa bautismo sa Catholic og sa bautismo sa Biblia nga nakatunan sa Seventh-day Adventist. Okay? So mao na ang pagtulunan nga atong gibasa sa Biblia nga kana nga mga punto igsoon layo ra gyud guys sa tinuod nga adunay bautismo sa gagmay nga mga bata. Boy daw salamat na ng imong pangutana igsoon.